Burong TV. Basta ba ka barog? Mga barog tuway. Ako na si Luludokyo. Ako pala si Burong TV. Let's go! Mga kabarong, mga hamik tuway mga kabarong. Dari oh? Dito kami, mga kabrong. Ay, ito po si Lolo Lukyo. Mga kabarong, kumot-kumuton ra ang lapag mga kabarong. Makita niyo ng tuway. Tuway ni Carla. Meron na. Tuway. Ano yung mga kabarong boleh tuway? Tuway sa lapok. Ano Luludokyo? May nakuha ka na? May, dali. Pasok. Isa. 1 point. Dalawa na pinog. Namin din tuway din Luludokyo. Tara. Disikil. Tuway mga kabarong Dara, sigil. kabarong, dara. Oh, napayusaw. Napagyo, dara. Inaya kay ang baldi mabuak. Baliktad. Yaw-yaw na sa itong tagiana. Dali ba kabarong? Kabilang pis pa din Luludokyo. So yun. Kuha mga sila nagtulingan sa adlaw. Pasayan ha. Pasayan fish. Pasayan. Pasayan mga kaburong. Kaburong. Pasayan. Pasayan. Pasayanan na nito. Ay, kabla ka kaburong. Kukuha bigdag ka. Kilaw meron na rin. Kilaw, makaluto magtuloy. Makaluto pagkahon ni Carla. Na, dali, magkuha. Suga maliksi. Sige. Ito sudah pinta na dagang buat. Lablab ya dito. Mo pinta dagang buat.
Kalimit bikas mga kabarong. Balik na sad. Balik tani day. Duduk ya besi tuku. Na bay bayar dah besi kawan ka. Ade day. Dibalhin mi mga kabarong nga. Duduk yo. Ngomong pada diri. Kabarong, ganahan mo mga tuway nara rin na pita. Ada diri. Tapis pa din luludok yun. Sa sapang gamay. Huwag gamay. Meron pa. Saan yun ang malaki? Tara! Awa! Oha! Ohagin eh! Diri na sulalan mi para di mo maglisod mi. Ipangit sa lanyo ko ha. Be. May slide ko. Kung sa tiyan rin. Gitu. Mga kabarong, manamig pangaw ha. Ya, atolis balay no tuod uli namin. Ha? Iuli na mo. Ano namin diri? Mga kabarong, amo sa limpyuhan ng tuway. Luludok yung mga kabarong ha. Pogi nito. Oh, gwapo kayo. Barong TV ah. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo. Muna siya imbaw. Imbaw. Hindi lang puti, green. Yun lang ko. Imbaw sa sapa, tuway. Sa sapa. Hindi sa dagat. Oh. Mga kabarong, napuan sa taring tuway. Nga nakuha na mong ganiha. Lapaan mga kabarong kay tangtangon pa bayanan no? Oh, sisig tuway ni siya. Sisig tuway. Ato rin siya kuha bayanan para di kay hugaw. A few moments later. Yaraw, Mga kabarong na, nimbukan na mga kabarong. mga kabarong. Ibuka ng tuway nga mong kinapuan. Mga
Mga bro, hulog na rin buka ha. Para nato na mahiwa. Slice mo rin na to. Bro, kuha tayo kuhan. Kinaon sa kinason. Ano na kuhan? Hiwa-hiwaon. Kuha tayo kinaon mga kabrong. Huwag mga lapok-lapok. Tiyag na ako naman yung kabarong. Na, di mga lapok. Lapokon, lagi. Lapok na kinaon na ni kabarong. Huwag siya labinga. Mari buhato sa awan labinga kabrong. Huwag lapok kinaon. 5 minutes Ano bro, later. matika. Tawa po. Ahos. Give it to me like. Bro, mga na be. Di pwede. Lord God, salamat sa iyong gihatag nga grasya nga amo na nawat karon hapon na. Salamat kayo. Mga bro, mga na be. Gusto. Sarap kayo. Mori, paway ha, sisig ha, paway nga sisig. Mori kayo. Ayun, ikan. Hangon. Sarap kayo. Ikaw mo po ang inyo. Kami kawan. Hindi makuha. Hindi makuha eh. Sakto na yung naman. Bahang kayo. Ano tuway? Panikot ako sa kahang mga kabrong. Lami kayo. Hangin eh. Mga nga sisig. Mano siya ay tumay sisig. Panikot ang nawa ko. Lulok yung kau na. Lami kayo. Hang na hang. Ang sa lulok yung. Nato ka kasi mulaway. Kamu jangan mau
Amo na mo ng mga ka. Kami tayo. What's up mga kabarong? Maraming kaon! Salamat sa paglanto sa video. Please share, subscribe. Borong TV. Salamat ko ni Pares Kaputol. Salamat sa pagtanaw sa kong video. Shoutout ko ni Borong Video o ni Jimbre Karing. Shoutout po din ko ni Borong Goryo di ay salamat sa sponsor nga bugas o lamas. Daghang salamat. Sige, bye-bye!